Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi ka doon? Maganing sa kababay nga taga Sambag 2, Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Jenny. Sugtan ako ba? Nilagid mo kabuhan nga nanguyab mo. Nagtungha pa magbutang duha. Nya, gibawalan ba ako nilang pamagpapa. Nga dili pagin mo sa diyan ang uyab-uyab. Kay makadaot ko na sa akong pagtuon. Himuon ko ni mong inspirasyon. O himuon tas ka nga ako inspirasyon. Silence means yes. Gisugot na ba ko ni mo? Mau ba? Sige na lang. Sige, gisugot na tika. Pero, time pa. Oh. Ubos ako sa kakondisyon. Oh, bisag unsa pa na nga kondisyon. Okay ragid ko. Unsa man? Secret lang unan ay nato ha. Dili ta magsaba ni bisan kinsa nga uyab ta. Aron, dili maabot sa akong parents. Kay patay gyud ko. Sige. Kung mo mo gusto nga, isikretin na to. Atong itago nga itong relasyon. Ikaw ang matuman, Jenny. Ano magabiyaan ka may pagpauli, Jenny? Pita di kay gayon nga, maunahan tayo kagpauli, pirmi. Daghan magud may mga school projects pa. Unya group man. Mao nga kun dili sa kabay sa akong kagrupo. Adto sa misalaing bahay sa akong kagrupo. Kung mao maganin ha, anong di man mo dato din sa ato na imong kagrupo? Aron ani mos bay magtiwas og himos inyong project? Mauwaw ko din sa ato pa, uy. Gamay biya kaayo. Nya labot pasad. Matag parents nga among matuan nga bahay. Mupakaon biya gid namo. Makapakaon sa niya sa akong mga ka-groupmates. Ano man ay mo pagkaon ta nila? Palitan to ko sa ka tibok lechon manok. Lungagan. Ilan ra ba na? Kay saan to nagapirmi magyapungan silang bay? Di na ako mahimong mukuyog ni maglaag. Kay gibadlong na biya akong papa. Mahadlo ko masakpan ko nga namak ako. Ingon-ingon ko group project unya. Nagkuyog na rin ko ni maglaag. Unya, showing na ba ang gipaabot na to nga movie? Unya na lang tingali na, uy. Magpagod ako ni papag mama. Lasod ka ayaw kung doon na sa masabtan sa kong lihok. Patay gid ko ini. Maundangon ko giskwila. Sige. Tumanan di kasi mo gusto. Pero, malakaw na karon ha. Ha? Asa naman sa to? Fila to mo lang mo gaw ha. Wa man sila sa mama o papa. Wa pa din sila mabalik ikan sa Baguio. Wa palagi. Sunod semana pa to. Pahimo sa ilang bakasyon. Oh. Ahon niya, mula ka ba ko? Gaw Daniel. Jen, fila to mo lang mo din ha. Kung doon na mo gikinahanglan, panampit lang unya mo sa among katabang din sa bahay gaw. Kaya ano gaw? Asam ni ka paingon? Mag-date! While the cat is away, the mouse will play baya. Ikaw gid gaw? Uy, enjoy mo din sa amo gaw, ha? Daniel, Jenny, enjoy! Jenny, Daniel, ayaw, di balik mo pang-kiss ko. dililig ka mamagtos. Kiss na ba ito nga itong ibuhat? Bawas na ako hawak ba? Basta, kissing na ni Kuto po. Laki. Laki. Ako giday mo yung nakaunan mo. Salamat ha. Labog na sa kissing ang lahat po na to. Hindi katugin ko na ni Mugyo ng akong pagkababay. Jane, sugo sa bugma ko nga nung nahitapotan mo ha. Nadlock ba ako? Ayaw ko bala ka. Mas musamot ang akong pagmahal ni mo karon. Dili ka pasagdan. Jenny, gupahagin mo eh. Ray, mahimo ba? Palayo ko na nako, Bi. Sumugan ko kay ka, uy. Wala ka kailangan makita. Sige lang, binuang na. Ako rin mo makita. Itinod na bitang gwapa ka. Ibog nga rin ko ni mo. Bugiro ko ba? Daniel. Ha? Pinakontra na ko sa tao. Kanag yung kabuangan lang ang babae. Daniel, saba! Anong pagbaga? Pinalarik mo makadungo. Iay mo lang kabuangan spermis, Jenny. Isayo na lang ka, Jenny. Wa ko sino yung Jenny? Naibog kong Jenny! O, magpapansin ko niya! Dautan niya na! Kung magpapansin ko niya! Oh! Di ka pwede mapapansin niya! Di ka pwede maibog niya! Tingnan naman! Kinsa na ba yung maibog niya? Ikaw! Ha? Uyab mo?
Nga nung gipatawag maming imong parents sa guidance office. Nagkasaha ka sa school? Pa, wa man gud mo ipatawag. Gipatawag ba gud ay mo? Ang ato silingan, nga imong classmate. Mga nagsulti ako. Nga nung wa man ka musulti ako. Pa, Ako nagduda na ko na. May kabuang ka sa eskwelahan. O tingling imo yung gitago na mo ni mama ni mo. Ugma, maadto mi si eskwelahan. Magsusi ko. Kung nga nung nag-guidance ka. Giawayan ka sa duha ka mga lalaki. Kaikat ko yung bayana ka. pa, Nagkasumbagay tungod di mo. Sikatan ni mo sa. Giawayan ka sa mga lalaki. Barato ko na di mo. Ito na ni Alas Pindot. Gipananaw na kita sa ubang mga estudyante. Sa bahay na tamagtiwas, nagsulti dyan eh. Pauli na yun naman sa klase. Ayaw gyud pagdugay-dugay o pauli. ma. Hindi na ako mapauli. Mano ko si buhata ni Papa na ako. Sensya na ka. Tungod yun akong tanan ba? Huwag mo ko makagwanta nga pagtanaw. Nga gikalingawan kang rin. Itingtag ang akong dunggan. Nahinit ko. Ay silos ko. Ito nga. Ako sing gibutan na. Hindi na sige kang uuy. Nagselos mo ko. Daw tabi na magselos ko. Uyab po ta. Kung sa ako na din ako ron. Madlok naman ko mapauli sa bahay. Nagalipon sa ako nila mamagpapa. O kung gusto ka. Kuyog na sa amo. Magtabang mo ta. So, Paulis ato. nga dinasayag ka sa mo ni mga tangan. Alam pa ko na. Kung di ko may bawo, may tukol si mo ni mutangan. Paulis ato. Og biya ni lalaki nga imong gikaipon. Mahadlok na ko mapauli sa ato pa. Mahal ko usab si Daniel. Dili ko makabiya niya. Nagkasulti ni Miss Kinika ng Daniel. Sopak usap sila ng inyong gibuhat. Nga nag-ipon mo. Samas usa ka magdiayong. Kapag bata pa ninyo. Pa, Andam ka naman pa sa luon ni mama ni mo. Paulis ato. kung mapauli ko, si Daniel unsaon naman lang. Mahal ko siya pa. Mahal ko niya. Dili mo mabuhi kung pulos ng gugma. Mga bata pa kayo mo. May gatas mga baba ninyo. Papalinong ka ng mama ni mo pagtungha. Magsugod ka sa siruganan. Kinahanglan magkalagyo ka mo. Yan ang Daniel. Nagkasabot ka. Mahimo ko ba unang ikasulti si Daniel pa? Una ko mo desisyon alang sa kong kaugalingon. Kuyog na si mong parents. Magbuwag na lang ta. Sugot ka nga magbuwag ta. Mas labaw mga nahibaw nga itong mga parents. Noon sa'y makaayo na to. Magabata pa man ta. Ug kung maabot ang higayon, nakita magida ni ang gilatid sa kapalaran. O magbalik ta. Kung managsama pa unya kitang mga gawas nun yan higayon na. Daniel, Congratulations, Jenny. Nakalampos ka kasi imong kurso pagkaabogada. thank you ninyo, ma. Pa. O ang sunod mong pangandaman, ha? Mauna sab ang bar exam. Malipayon kay mi si Papa ni mo, alang ni mo anak. Huwag yun ka masayop sa imong desisyon nga nibalik ka sa ato. Congrats, anak. Nagkapasan ka sa bar exam. Abogada ka na yun. Sa pagkakaroon, hingpit agad kong abogada. Gikaloyan sa Ginoo. Wa na ko makabalita pa ni Daniel, so kad mi magbuwag. Gipa-transfer na siya sa iyong parents sa Mindanao. Aron lang mi magalagyo. Kanimo, Daniel, manghinaot ko nga unta. Sama ka na ako. Nagbalampuson ka na usab. Hangtod karon, ikaw paghihapon ang akong gimahal. Hope to see you soonest. Ug ang hinaot ko nga, gawas nun ka pa. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Yung adlaw ko yung tanan nga nagpaminaw karon ng maun tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bata. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwan ang kaspangan nga Irish, hingkod ang pangiderot. Ninyo og may mga anak. Itago na lang sa ang kumpleto kong address dinhi sa Negros Occidental. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Ning nagkaanan man sa dugsaka ang akong edad. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Riz, nga tuwag na tao eh. Gabi na kayo. Ayaw niya na ko, uy. Wala nagkatug. Tiwason ko ng pagandami ng mga orders sa akong online business. Para di mata na ako, diretso na kong lataw, aron i-ship ni. Ang uban nga pwede na ako i-deliver, door-to-door delivery ko lang. Di ba ko na pwedeng ugma na lang? Sa'yo lang kong kagmata. Di pa katug. Uy, nga maghunahunaan na. Nga may trabaho pa kong gawa matiwas. Mauna na katug. Dungan lang ko tagatugon. Sos! Kasabutan ka na yung gisulti nga magdungan tagtog. Kasabot man di siya. Kapoy ka ng buhata, uy. Matiguang na ta. Tikuwang ko taon.
Di pa ginhinol ko maangkon ana no. Kanang tiguwang, di nila mo andar gana ana. Nya kay ako active pa man ko. O, basin ako, tiguang na. Kaya nawa na may daghan na ko anong buhata ba? Mong pahuwi na to eh. Pahuwi ta, ana. Iris, Nayabag ka na bayhan na ka? Kung sa tiguan ko taon, nga mo pa gani pagtungtong na mga 40s? Pero basi sa'yo ko na tiguang anong buhata ba? Eh nga naman lagi, di naman ko ganahan. Abnormal ang kabayhan na ka, uy. Dahil obligasyon na nimo, uy. Kung man gusto ka, nga ato na pangitaon ni Al sa uban, Oh, nara niya. okay ra ka? Oo, saan naman? Kung pangitaon na niya sa uban. Basta kay ako, di na jud ko ganahan ng butanga. Kay kapin na taon kay ko sa kong trabaho, uy. Tibok adlaw kong naglibod-libod tungod ani akong paninda. Siga tubang ani akong cellphone, panubag sa mga inquiry sa akong paninda. Sa gabi na kayo. Kapoy na ko, uy. Kung ko binamistog. Nya, kapoyon po ka na buhata. Ay, mamatay na ko, ana. Hala ka, grabe nimo, uy. Kabata pa nimong naingon ana, Iris. Sigurado kang okay ka lang? Mura naman kag nagminupos, ana. Ha? Mao man kuno na bation sa magminupos. Dili na ganahan sa kama. Ah, nada mo order, ah. Kaya dagan pa kayo deliver ba? Hindi ko kasakyan tapita. Sa may pang maghiskot tag negosyo. Asuma ba? Ganahan ka mo join sa akong business? Na, manako balibad mo ana, uy. Kay tapulan, kay ko anang buhata. Anang tinda-tinda. Wa jud koy pasensya. Na, sama tagibati, day. Nga tapulan sa ko anong buhata. unsa man ka? Gulit ka man si Mang O. Labot akong oh. Napasaran tingali ka. O sa kakuwang sa samla sa imong tuog. Sige man ko kagamit ang imong cellphone. Sa man ako, be. Naman akong panginabuhi. Hindi ba ginakalikhayan nga mo na mahitabo. Pag hunaw na sa bugtumong sa oras ng imong kaon bisag unsang kakabisi. Kuya, ka mapas mo ana, makaupaw ra pas mo. Ha? Na, pwede ka kabantay sa imong buhok. Halhag na kayo na, nipis na kayo. Bisa sa minan pa na nimo, kita ng bagol-bagol nimo. Bitaw, no? Grabe, gid akong hair fall. Mong natagbo ko pangitag shampoo o conditioner para sa less hair fall. Ay di ginamayo ang imong gibati kung dili nimo usbon ang imong naandang buhaton. Okay ra nang busy ka ba? Pero ay sa kalimot sa pag-atiman na ng imong kagalingon ug sa imong obligasyon nako. Al. Early 40s pa ko. Apan di ang daghanan ng kamatikod sa mga nausab nako. Nag-search na ko sa internet kung unsa ni nga mga sintomas. Dili ko magkatuo. Apan maumay akong gibati. Unya, Unsa? murag gusto makaday, uy. Nagminupos na ko. Unsa? Kabata pa nimo. Sa pag-search na ko sa internet ba? May uban day ko nung sayo nga magminupos. Ah, grabe na sad ka kanang imuha, oy. 40 pagod ka kapin. May uban day ay nga nagminupos at their 40s day, uy. Noo, uy. Unsa? Namangod kay mga sintomas good nga same sa sintomas sa early menopausal. Basig sa'yo lang ko nagminupos. Kinahinumdum ko ba? Sa'yo man sa kuna daga. Ana day na. Mo man ako nadunggan sa uban. Unsa pa man day ubang gibati nimo, be? Gawas na ko gana sa sex. Magsigla ba akong malipog usahay. Nya, grabe akong hair fall. O grabe na ko ron ba kung maluya ko, kung naana ko day. Grabe. Mura ko, di ko kasabot akong bation. Nga di man unta ko ingon ani sa una. Di nun sakit, like magdysmenorrhea. Pero sobra lang yung kakapis akong lawas matag means na ko ba. Ay, dako-dako na sa kang bayhana ka. Unsa pa? Kinsay di ka po yun og daan ang imong lawas nga, nanambok naman sab ka. Nilapad na magkagmaayo ron. Unya, pasan ka pa niyang imong mga paninda, bugat pa ng imong mga paninda, bugat pa ng imong lawas. Nya, kinsay di bation og kakapoy ana. Sakit ito usay akong tuhod ug tiil kadugay lakaw pa, uy. Kay bugat magkaglawas, musakit yun ang tuho nimo. Mao nga, meter-meter ang imong kaon oy. Kay kinirabang mudako ta, stilan manggawas na hinoon sa mga atong mga sakit ni ana. Daghan na tagbation. Sa ato, papa. Posible sa kung kadako ning ako mga gipamati. Oo, posible. Mao nang pag-diet-diet pod. O minus-minusin ang pagsige nimo inom og soft drinks og kape. Labi na ng kape nga 3-in-1 coffee. Oh, gamay na sa bang imong gikaon. Gidagman na lagi na imong kanon ron. Nagdagit ko, uy. Ha? Padayton kong papa. Anong kuno ko magamay-gamay. Kay kung dako kuno ta, manggawas ako ng atong mga sakit. Unsa? Bibi, taon-taon na magiko nakamatikod nimo ana imong pag-diet-diet nimo. Midaot ka. Ha? O ginilawas ni Morris. Di na ginamausal bisang sa pa nimo diet-diet. Al,
Wala jud ko makasabutan ning akong lawas. Kinagman naman ang tatong akong kinanan, pero wa man gyapon ko modaot. Musamot lang nun kalabad akong uon ning pagdayet-dayet nako. Nga pugnan kong akong pagalingon sa pagkaon, bisag kakanunon bakay ko. Nga akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, on my early 40s pa ko. Posible ba nga may sama sa akong edad nga nagmenopause na tungod kay sayo sang nadaga? Apan regular pa man ang akong regla. Ikadahang pangutana, ang akong gipamati mao kini. Di na ko ganahan sa sex. Maglabad na akong usahay malipong kog kalit. Grabe akong hair fall, limtanon. Manakita nga akong lawas matag mens nako. Nga unta, di man ko ingon ini kani adto. Sign ba ni nga nagmenopause nako? Ikatulong pangutana, medyo dako unsag ko. Mga 70 kilos ko, sa height nako nga 5'3". Overweight na ako? Mao ba sa hinungdan ning ako mga gipamati? Kay sakit man sa akong tuhod. Sa ako ba ning pimba o arthritis ni? O sa kaadig ni nako og inom og kape nga 3-in-1 og soft drink. Kaupat og katapusan, nisuway na kog diet-diet. Paglabad man nunog sa mutang akong o bisag yon sa nako og minus akong kaon, wa man jud ko magamay. Ako jud kaning lawas, kay di man sa ko kaingon ako ang post-exercise, kay magsige makuglakaw ani akong paninda. Palihog tabangay tambagi ko. Kini ang akong suliran, Irish. Maayong adlaw mga suking tig paminaw, dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaniyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo padala sa atong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page or sa among buhatan diri sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Ningdakbayan sa Sugbo. Punto medikal kita karong adlaw. Number 1 nga pangutana, unang pangutana. On my early 40s pa ko, posible ba nga may sama sa akong edad nga magmenopause na tungod kay sayo raman sa kay kong nadalaga? Pan regular pa man sab ang akong regla. Akong nahibalanan ni no sa mong subject sa una sa ubigay ni sa nagtuon pa ko sa pagka-doktor. Ang kining menopausal age kasagara na late 40s ug early 50s with the main age of 52 years old. Kung 40 pa ka, murag nako may mga babae akong nahibalaan nga mga anak pa mobuntis pa bisag 40 na kapin, no? So depende ra gyud na, no? Late 40s o early 50s ang menopausal age. Naay gitawag na tog early menopause before 45 years old. Gitawag nag early meaning sayura. So nganong naa may menopause? Buta sa buta ni ang inyong ovaries, kay left and right man ang ovaries sa inyo mga babae, muhunong na o-produce og egg. So, muluwer na ang estrogen level nimo. Wala na may kay production sa imong ovary. So, it follows nga ang imong uterus mo stop na og shedding. Na bang mangalaglag every month mo nang magregla bitaw mo. So, mo stop na og shedding ang inyong uterus, mo nang magmenopause, wala na yung ta rigla. Makaingon na mo nagmenopause mo kung ang kadugayon sa wala mo nagrigla is moabot na og 12 ka buwan o sa katuig. So posible nga early menopause kay imo mangibutang 40s, no? Wa pa sa ko gi-specify og 41 ba or 49, no? So mo na ako ikasulti sa imong unang pangutana, Iris, no? Ikaduhang pangutana. Ang akong mga gipamati mao kini dili nako ganahan sa sex. Maglabad akong ulo, usahay malipong lang kog kalit, grabe na kong hairfall, limitahan nako ang akong limtanon ako, manakit ang akong lawas, matag mens nako, nga di man unta ko ingon ini kaniadto. Sign ba ni nga magmenopause nako? Yes, these are mga signs and symptoms nga magmenopause na ka, no? Na ay gitawag na itong mood swing, mabitaw nagingon nga kanang ayaw na siya kanang surang-surang nga kay nagrigla na, no, sa puton, no, mag mood swing ang mga babae nga inana lagi o magrigla or magmenopause na, no, na ay hormonal changes, no. Ang other causes ni ani is kung taas ang imong blood pressure, no, or kung naa kay taas nga blood sugar kini mga diabetic, no, naa ba kay infection somewhere sa imong lawas or fatty liver. So, mao na yung mga hinungdan. Nga nung wala naman kay gana sa sex? It's because
ang imong vaginal opening dili kay siya moisturized or lubricated, no? Dry siya, dry. So kung dry siya, mo lower ni sa sexual desire. Ang kinimagong sexual act magsugod magud ni sa desire. O niya excitement, orgasm, then resolution. O niya kuminduman sa Johnson & Johnson na mo nga topic sa among ubigay ni o sa internal medicine nga subject, na? So desire, excitement, orgasm, and resolution. Kung wala na kay maubos imong desire because of wala na lubrication kayo dandapita sa imong sex organ, mao nang wala na kay interest sa sex. Okay? So ikatulong pangutana. Medyo dakuon ko sab, mga 70 kilos ko, ang height nako 5'3". Overweight ba ko? Mao sab kahani hinungdan ning akong mga gipamati. Kay sakit sab ang akong tuhod. Sa ako na ning timbang o arthritis na ni. O sa ka-addict na sad nako sa inom og kape nga 3-in-1 og soft drinks. Imo gikon tagaan og labad pud sa Gini ha, pero Iris ha, pero ning kamo tagi ko, no? Kining imong height 5'3", anya 70 kilos ka. Yes, medyo may pagka-overweight ka. Kay kining atong BMI or body mass index, mo depende ni sa height ug weight. Generally, if less than 18.5, underweight ka. Ha? Normal is 18.5 to 24. No? Overweight ka kung 25 to 29.9. Obese ka kung more than 30. So, ang imong height is 5'3", 70 kilos ka, mugawas ni siya og 27 ang imong BMI. Mo na ako ning gi-compute gyud, no? Kung diantusan ko nig-compute, ingon anak ko kapinangga Iris ha. So, height of 5'3", ang imong weight is 70 kilos, mugawas diha nga 27 ang imong BMI. So, mahug ka sa pagka-overweight. Ha? So, mag-exercise ka. May lang sab kumutambag, pero ako ba po overweight po ko. So, overweight po ko, no? So, parihata. So, parihata overweight. So, minus, limit yung pagkaon, yung mag-exercise ka, no? So, welcome to the club, Iris. Kaya ako, Dr. Rene Obra, overweight po ko, 5'7" or mga 5'6", almost 5'7" akong height, pero perting taasa akong timbang. Binaron kay wa na tennis kay di na kagawas-gawas. Okay? So, ikaupat ka pangutana o katapusan. Nisuway na ko og diet. Naglabad man daon og samot ang akong ulo. Ug bisan giunsa na nako minus sa akong kaon, wala na gyud ko mugamay. Sa lawas ko kahani kay di man sa ko kaingon nga kuwang ko sa exercise kay magsige man kog lakaw aning akong pagpaninda. Naninda din ni si Iris, no? Kasi naninda ni whatever, isda or banana Q, barbecue. So, nagay mga genetically tao nga dagkuon, ha? Naay mga dagkuon gyud sa trans the family nga mga dagko gyud sila, no? Pero kung dili kaliwat ninyo nga dagkuon, overweight ang gyud ka, no? Overweight ka. Wa mabalance ang imong diet, pagparihata, no? Ako mo acceptar ko overweight ko Di man ko dako 6 footer kung dahil panahon ni abot og 200 pounds. 190 ana perting bugata gid ako. Pero gamay-gamay na ko ron. So welcome to the club. So maningkam mo ta, apil ko na ani na mugamay-gamay ta, no? Mag-diet, kina na balance, no? Dili lang kay carbohydrate. Unsa man ang carbohydrate? Kanang rice, corn, mga kamuti, o kanang mga kuan ba? Kanang naay glucose. So kanang naapot ay protein, natay fat, and then kanang other source of mga minerals and vitamins makuha na to sa mga green leafy vegetables, mga fruits, balanced diet, no? Bitaw na sa atong elementary patanga balanced diet good, no? So dili lang kay pabusog, no? Kanang pista, pastiyan humba og kanang puso atang lamian na, no? Pero puro na fat o carbohydrate, wagi other minerals nga makuha nimo, no? Or other vitamins. So kung naa kay kaila nga nutritionist, maayo siguro magpatambag ka. No? Kaya sa mga hospital setting, naamnay ko na Iris na anay mga nutritionist mo guide na to ug unsa may angay nimong unsa kadaghan ang pila ka cups of rice ang imong kanon ug unsa pang uban ay mas maayo na sa kuan kining mo guide na to.
yes, mag-exercise makatabang, na? Na consistent sa ka sa imong saktong pagkaon. Okay? Kanang bitang uban bitang mga, uy, dili ko mamahaw, kay para mo gamay ko. O di ko na siya mamahaw. Okay, dili mamahaw. Pero, pagkaudto, perting dagguas ang kaon ay, murag duble, pila ka plato. Oh, so, wala lang po yung epekto. So, hinaot, makasabot ka sa akong speaker, no? Kamot din po ko, nga, makatabang ni mo, no? So, welcome to the club. Ako, pakitan duha, at ako, ning kamutan mo, gamay-gamay ta, kay, kapoy ba sa kayo ning bugat at tagayo, no? So, nabilong ka sa overweight, tinuod na. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner, Atty. Elaine Batan. Maningkamot ang yun nga makahatag mig kinabuhi o kulor sa inyong mga sulat-suliran nga ipadala diri kanamo. Kitang tanan adunay sulat or suliran, no? Why exempted ani? So dili ka mo maulaw, maikog, o mangluod kung madugay nga mahatag pagtagad ang inyong mga ipadala nga sulat-suliran kay daghan kay may madawat diri. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat.